Mo ni ang amo sakyan na pambot, guys. Dali na, manakay na ta. Oh, sakay na mo. Sakay na. Sakay na, sakay na. Abs. Andos, andos, andos. May igot tatanan? Okay, musakay na ko, musakay na ko. Oh. Balik na mo. Sige na, sakay na. Oh, okay. Masa pa mo dito pa ko? Ay, sorry na. Dito pa. Oh, baby, dito pa ko na ko. Dito kasali. Biya ko diha, bi. Okay, guys. Andar na, guys. Okay guys, dumating na po kami dito sa Bonbon. Nanggaling mi sa Bonbon, dumating na po kami. Dumating na kami guys. Welcome to Bonbon. Hangover siguro na. Hangover. Kabog naman. Di ba hugang pagkaranda kuwan? Ito na nagtapok noon. Samad ka. Ay, balik na na. Uy, tanggal, tanggal. Uy, iwag Paduha-duha na kayo na inyo. Ayan na. Kulit na rin yan. Bukas lagi na makatubot. Oh! Ano na kang kabuti? Astilan! Tanay mo. Be! Siguro na, Be! Ito kailangan ko rin naman. Pakabas lang ko. Bisa na nimo refresh ay. Ay, may kabus na yan. Bukan mga desumos. Inay. Isa ra na kon pa na si Otman pa. Mana ako dun lapo ra man. Duno gani buko. Ubang mangay na. Ay, sa ubusan ng limitado. Kinilaw na kagoko. Dagko sa guno. Guno ngayon eh. Guno. Ha? Ngayon guno. Ila to guys.
ilaluloy dito. Pagana, tamam. Dito ka. Ikaw ilaluloy dito. Iya pala nimo? Bro. Pupok, pupok! Lumayan lagi sob. Bukan sa dagat ko. Naikuha, may art ako. Dito ba, dito. Ana! Ay nga, butang yung tubig. Sige nga, kay... Okay. Uy, laming sabaw. Katulad ba? Okay, so okay kung gagawin na. 15 ka sa ako. Okay. Dari huruf. Ayun, not? Kapalo. Oh, puno. Aw, kasama ng laptop. Napagay ini nga kono. May sipon bagay may. Digme nga tayo mo atong kuan dai watong bulaw. Watong bulaw. Oo, nawa man kutsilyo. Kaon. Oh. Ay, nilo pwede oh. Siguro nilo. Wah. Uyog mga daan ng kit. Dala ko, tol. Sundang. May suka. May pag magdako lang ko lang ng tagal eh. May suka. No, sa kon 100 peso ko bo. Magsuka. Sabi pa niya rin, magsuka. Minsan? Hindi ko nagamit. Yung man mong gud sa bata. Work na to ka Lawrence, no sigwa din sa bata. Lawrence. Kaya pa ba? Clap, clap, clap. Bye-bye po mga ka-Israel.